Recording in 3, 2, 1. Alright. What's up ninyo diya? Ako dis Cookies. And karon special ni na episode kay ato ang istorya na itong barbero. The one and only Kuya Dog, aka Insyong Yo, what's up? of Quebec Cartel Living Canvas Collective. Natanan. Naatanan eh. Di palupig. And musta Kuya Dog? Ansay kasikas bago ra man ka naabot gikan Siargao last week or kano? Last week radya boy. Pag nabalik may bagyo Tuesday. Oo. Yeah, shock. Amo maklaro ba ko ana. Klaro kay pagsuod ko kani mo waves ay gikan man di Siargao ang iyang mga video waves. Shock ka kayo ba? Nagkita mo Bimbim. Wala si Bimbim ang founder sa Siargao. Ang founder, gobernador sa Siargao. Wala na kisa imo kakita dito. Kamukha ra sa imo man. Na yung mga taga Cebu dito. Sila Uchoy, Chai, og si Tyler. Tyler? Oo, na may trabaho sa Tyler. Shout out tay. Mga crew ni Bimbimians. Mga Bimbimians. 6 days ka dito. Mga 6 days sad. Taasa, initially feeling na ko na taas ra kayo ang 6 days dito. No? Pero dali ra kayo ng 6 days eh. Pero naroon ka General Luna nagstay. Sa Malinaw, barangay Malinaw yun. So di kayo ng layo. Ay kanang dili siya proper. Kanang mga 15 minutes na drive siguro na no? 10 minutes sa motor. Kanang chill lang. 5 minutes kung ganahan ka magpakusog. Pero nindo dito mas chill siya nga spot kaysa sa General Luna. General Luna, gyapon siya, but barangay Malinaw. So, wala gid siya sa katong main, gali nga hustle and bustle sa Siargao nga na mga clubs, na mga imnanan. Kanto ka dito sa Kuan, Pacifico, wala kakaabot dito. Karon nga trip kay wala gid. Pero pag last year nga among giadto which is ang katong Siargao Marathon sa Pacifico man giheld. So, dito gid mi nga spot, and then karon nga time kay wala kay mi ganahay og biyahe kay init, cozy kay sa damo gipuy-an. Kana sa Malinaw, di ba? Airbnb. Airbnb nito. Hindi niya uling ka, no? Sa'yo pangalan to? Wayans. Chillax kay standan dito. Di na ka ganahan mo gawa sa imong accommodation ba? Kuan day ka na atubang dagat ayon or something? Dili man, pero doon kayo mga 5 minutes walk siguro naka sa public beach nila. Yeah. Limpyo rin din nilang public beach dito. Okay, Rasad. Wala rin sila gawin sa mga tao. May mga damak pero madarag limpyo man. Okay, Robya. Dito sa mga gustihan gani, General Luna niya. Ang public beach kay Minteryo. Sa Pisangan? Kana. Kuya, kaya ko trip ato dito, Kuya Dug. Kabanda ka mga waves, dagko kayo dito. Ako giyadto kay Hunas ba? Amo ba? Ako gilakaw. Mabot yun din mo kung hunasan siya? Pero musawang yun ka. Kaya nadyo ka ng mga... Sa Hunas siya, nadyo ka ng mulawang ba? At to dito. Doon na siya yung waves. Nihinay na magsaka ng tubig. Baka mo lang eh. Pagbalik na ako, kakapuya lagi ko yung dugay. Kanang dili naman kuhan. Lawam na tanan ba? So sige na kong kuhan. Kadabot kong silpon. So sige kong sound. Sige kong aray. Sige kong compute. Sige kong kuhan sa silpon man. Bubasa. Pero sa una ka dira sad mi. Idami nila ni kuyog pa nila Doder, nila Robert, nila Nix. Dili pa mi gabaw mo serve. So kami may tigdala sa gamit, bragat ako si Nikki. Sila nagsaka na kayo dito, kami ginami sa bato naglakaw-lakaw, sakit na kayo mga tiil na, basa pag yun ang bag ni Robert, ang mga battery sa GoPro kay nahurot ka tayo. Sa ito year? 2016 siguro to. Di ba to sikat ang Siargao? Pero daghan na to dito. Katong spot, aming nga pa to. Katong imugingon nga na inventaryo. Paghawan pa kayo dito sa una. Itong inatulog, hawan yun. Mga before 2016 siguro, 2015, mga yun na nga year. 5 times naman siguro ko nakadto. Pero karon kay, kuhaan mong gyapon, suok mga itong lugar gyapon. Kanang busy dito dapit sa daan, pero kanang musud ka dito sa kaunsa pangalan Kapisangan. Kanang kuhaan mong gyapon kayo. Wala mi nakaabot dito, pero ang katong spot ni Butchoy, kato ilang bagong nga pizza shop, katong
sa per club. Naa dito katong eskina, masud ka dito padong ato yung gingon nga pistangan. Mo na katong naay burger dili sa lahi. Tupad Isla Burger or unsa na burger? Basta Basta naay mo rag Angel's Burger dito. dili sa to Ah, murag like- gourmet man to na burger. So nahan to gamay. Kato yung pasabot. Okay. Okay ra sad, lingaw ra sa Jubay. Actually, ang giadto na mo dito is Siargao Marathon good. Oh, Oh, then nidagan mi og 21K half marathon. Twice na namo. Last year was sa Pacifico and then this year sa dito giheld sa General Luna. pila na ka tuig nagsigig dagan ko yun. 1 year pag Feb. 1 year ba day? 1 year pa. Anong yan ka? Ano ka? Kaduhan na ka doon. 1 year. Ni okay, ang last year na dito mi sa Siargao was around kuan man kanang August siguro to, September. Yeah, so nag-start kog dagan gyud mga last year Feb 2024? 2024 then mga ni one Maguro dyan din, no? bagoro. Yeah, si kuan kanang sige lamig apil og kanang mga fun run event ba. No? Kapulan gyud mo training pero sige apil. Di, ako tasan na bilog. Actually Juboy kapoy pa siya pagsugod. Yeah. Naa siya yung mga pero nag-expect ko ang first gina ko nga fun run is SM to SM. Kuwanto siya 12K. Yeah, dili ba ko ganahan na to setan kay ko kay si kuyapan niya ka ba inig nasa Init kayo. okay. Udto din na di. Dili kadlawon man siya. Oh. Then wala naman ko activity sa una na ako daghan kayo nga kanang mga active nga mga activities ba like longboard, frisbee, fixing, ano ba niya. Pagka-relax na, dili naman, lahi naman ganyan. Kaya nag-wait. So, yawan ko ato. Human naman na mo, 12K. Run walk lang ba? Yeah, relax lang. So pag-start, Pwede rin mo walk din. dili ragid Chicken chawon ka ba? Uy, apil-apil marathon ng lakkaw. Ayo, di ragid. Dili ra. Oo. Putan. Basta mahuman, maka-finish lang ka, nangawa ka injury. Yeah. Naman na yung medal. So, wala mo yung feeling. So start ato. So tanan mga middle. Naay mga distance nga wala like sometimes ang mga 1K, 3K, 5K or 6K wala na siya. So, ang mga pilan Ribbon. Tagaan ka ribbon. honorable mention na ba. So sa una wadyo ko na kami naka-medal siguro ako pag high school na ako kanang loyalty award ba pero karon na ako naka-medal balik sa kanang sige dagan niya. Nalingaw ra man sad kay nindot man sad siya Joboy kay sa katong mga nagduha-duha. Okay ra gyud kayo magsugod niya. Okay ra gyud kayo nga maglakaw. Di gyud na requirement nga pareha ka kakusog mo dagan ni shoe. Oo. Di gyud kanang pwede ra gyud nga sundon nimo iyang discipline. Ang iyang discipline inyong sundon yun kanang discipline sa training, kaon ana ba. Nya kanang hinahinay lang gud. Kanang di man jud kinang paspas kayo kanang short jogs lang niya. Actually, ang required na Joboy is kung nalang kay mga 15 minutes nga walking a day. More yun instructor sa ko sa una. No? Saan? Para prepare sa marathon or kanang exercise in general? Kung mo prepare dyan kang marathon, nagyan na siya ilahi nga training. Pero para pag-exercise lang, kanang uban kay magduha la siguro sila kay kapoy. Basta siguro kung kapuyan sila kay basin sayop ilang sapatos, ng gisulob, sayop ilang posisyon sa pagdagan. Pero ang naitabo sa ako ay sa kapalit kong sapatos nga fit sa ako first gyud na ako sapatos na-enjoy gyud na ako siya kay iniguman sa imong dagan di makaka-feel og sakit rim tiil sakit imong tuhod sakit imong hawak and then later on sige akong tawag sa mo kay YouTube Run Club raman kay sige ron magtanag YouTube sige tanag reels ba pamaulan naman si tanaw ba. So dito rami mo tanaw sa imong mga exercise and then nakasuway sa kog injury ni ngo naman sa dang doktor nga kanang exercises lang like leg exercises, core exercises mao may wala kung dako mo kay na benefit gamit jud kung na kay mga kuskan nimong core, kuskan nimong legs dako kay natabang sa sugod kag running. Sugod jud kag walking then jogging and running na dayon niya kanang elite na running. Dali ra nimo nagniwang kuya dugno sa una dako ya kay gado. Oy, nagduko na ko Joboy, di na makita lagi akong kuan. Karon kay nanagmay mo siwi lang nga. Bitaw way binuang ni pila ka kilograms so ni lose ko pounds. Abot ko 117.
Then ninaog ko mga 104, 105. Ang problema lang ako karon kay ni plato na siya, so di na siya munaog ba. Nya lami mo sa kikumukaon gud. Kana. Linga. Tamis, daghang kay tamis kanon siguro. Dili kaayo pero naa gyud niya kanang di man sa kidyo ko hilig og soft drinks na ako stock ng soft drinks da kanang mahuman ako sa akong tibok adlaw to Pedro wala mi man gyud kay inom ka tamis ni kahuman kana lang niya. Kaan lang gyud kanang hilig gyud kay kog kaon. Aray, so tagtulo. Pero tanaw na ko, ako siguro yung disiplina akong kaon, cut down, nagkuhan man ko, while nagdagan ko ato, na yung mga times na nag-IF ko and then nag-calorie deficits ako. Nag-try sa ko ato og meal prep. Kapoy naman 1 week naman ako makaya sa meal prep kay uol naman kayo sudan, balik-balik ko. Pero kaya rin kung unsa gyud ang work sa imo ha. Wa siguro kay accountability partner kay dug. Basin na yun ana. Pusta ba? Pusta. Kasi mo daog ko naman ba. Tinuod ba na Joboy kay nakoy amigo. Maod na siya ang pag way back pa na dili mo jud ko ingon ani ka kapilog dagan ba sa 2017, 2016 sa Cebu Business Park namin na amigo si AJ Mercado taga Maasin. Shout out AJ. Si Cyril Yancy sa Instagram ka nang nagpustaan na ra sila sa iyang mga office mates kung mudaot siya or dili. Nakadaog siya, gamay gid siya pag-ayo karon kay ultramarathoner na siya, meaning mudaga na siya more than 42K ba. No? Oo. Pila ka to kada ko ilagi pusta or ambot bas naabot og thousands mga to yung storya sa una. Siya mong murag trainer sa una. Dako gid siya kay pakita ko niya obese gid siya yung picture and then karon kay kanang tone na bang sulit kig paa parang paa sa kanang dili na hamunada mga sulit na kayo mga anak kali. So pwede gid siya nindot gid siya nindot gid na siya na motivation and sa una sa before sa akong previous nga trabaho nag-organize ko Biggest Loser. Ako i-organize so every ni last lang to for 1 month every week mag-weigh in mi ba. So ang dili maka top 1 mo add sa pot money. Ang kwarta na mo naabot gyud mga 18,000 pag 18? pag ginalasan. Then gibahin lang sa so ang nakadaog sa award is 3 ang top 3. First ang champion, ang second, ang third and then based lang namo sa weigh-in ba. And then ang katong nakadaog dili man kay siya dalo, iyang i-share sa uban ang kwarta. Okay. Kwarta ra to sa hangin niya. Double edged sword to kay ni Lucia Guait nakadaog pa siya cash prize. Daghan sa ni appeal sa entire department na mo kay gamay ra kayang wala ni appeal ba niya competitive yung mga tao halos din na mo kaon lagi buoy kayo kay may uban mag-diet yung mo abot din ko magdakog pagkaon tikasan kay ko kay kaon kasi lang kilid humut ka ba mga tactics ba para building rolling out man yung ana na mga drive yung ana na motivation pwede jo kayo siya. Pero ikaw din siguro kailangan na Kuya Dogoy ni pila gud ka kilograms karon na year mo. Ni-lose ko at basta total mga ni-lose siguro kog 12, 13. Akong goal is maabot jud kog mga less than 100. Ay aside sa nindot siya healthy siya kanang mas komportable gali ang ako mga sanina kay masulob na nako balik. Sulob na kag skinny jeans ba. Ko ano jigay ka kanang true barbershop kana unsa tawag ana kana mga pormahan gid nimo pag-ayo basta maka highways na kag sanina nga na mo sa na ako mga gusto and then aside na Joboy na to yung mga health benefits gid kanang mao gid akong i-share pero mi na kanang sa una magtupi ko natambok pa kay ko tambok gyapon karon pero mas dako ko mas taas ang weight ba mag-wheezing ko while magtupi ko kanang naka-involuntary nga kanang breathing ba na madungog ginhawa ka asa makadungog na sa mag-video ko sa phone. Madungog na ko sa background ang akong ginawa. No? Yung anak niya. Makadungog sabi ko sa kung mag-wiz ko. Ako yung anak. Then kana magtupi ko. Kana muutong ka kay mo. Naka-i-detail. Yung anak. Then ako mga clients makadungog na sa una. And then later on pagkawala anak. Nagsige kong dagan na ma-active na ko balik gamay. Nawala siya Joboy. Naka-notice. Nasa ko yung client na naka-notice. Mga dili na ko namutingog akong ining kanang madungog biya nila kay ako dikit biya kay close biya kay sa mga customer na kay magtupi. Nawala gid siya. So which is nindot siya nga benefit ba. Kibaw ka. Nya makalisto na sa Gojo Boys akong sapato.
Kasa una kay mag-cruise pa ka sa maglista. No? Di, magsulaw na kay kanang kuan. Slide. Naka-velcro lang ba? Lagi. Tayo. Nindot sa isa. Nindot. Kana kailan mong gibuhat ka ng walking, di ba? 5K? 10K steps. Oo, kana 10K steps. Karon wala Taas na kay ka na kuan na ron. Lahit ng gusto akong tripping karon good. Pero sa una, last year, grabe, ako gilakaw, gikan, Banilad, Padung Orilio, gilakaw ra na. Kana sa? Karon mara di jud kayo healthy kay ting inita, kuyaw kayo. Adi, sa hapon, sa tupadong na to gabi. Oo, kana. Gilakaw na mo ang gikan diri sa Sambagan, Padung Kulon, kana ba? Mao na yun naon sa uban nga. Hinihinay lang gud mo sugod lang ba dili ka mataha gali kay ang usa basin ng uban kay murag mataha sila mo appeal kay basin katawhan sila war gyud as long as nakigibuhat ba you're doing better than yesterday gali ana ba sa manang patira niya yun ni Pasha. Ana siya ana. Actually si Pasha ra akong nailhan na kuan tambok na di mag-wheezing. Bitaw sa. Kadungan niya wala kadungan niya. Magtupi bitaw ko tinya diri tinuod kay dili mo. Di siya mo ano? Maging ana pa siguro ko sa una. Hindi naman sa mo sigarilyo ba siya? Or di ay kusog kay mo vape oy. Di na mo inom. Dili na mo soft drinks inom. Soft drinks mo inom pa na soft drinks pero di na mo alcohol. Inom. Ako mga 5 years na sago anang no? Unsay naka-trigger ni man kuya dong ganung di na man ka mo inom. Pag pandemic kay sa among household kay wa mo inom nya ako kay social drinker man ko kanang naikuyog ba mo inom di mo ko ganang mo inom ako ra usa tapos guba siguro kay tanan sa una pero sa una nato kanang guba kay tanan inom kag ra usa pero karon pero basta normal lang di gyud ko mo inom na wa koy mga kuyog and pag pandemic wa may mo inom sa mua and then naanad na sa dakong lawas man nya nindot na kay ang feeling and then kuan sad kanang na nagpa-doktor sa kanang pag-pandemic and gitugaan kog tambal para sa high blood ba hypertension so mo to usa sa siguro to rason nga nindot sad nga nihunong kog inom and then naanad na ko din karon maka ma-recall na ko ang feeling na kanang hangover no wala ina sama kay na alas 12 ng mata nya na kay di ka productive ba ni ko ugma kay kanang okay to sa una kanang bata kay kanang halag hangover kay bike daghang gimabuhat karon di madaoy na kanang hangover kanya maglubog ka tibok adlaw ba sayang kay ang adlaw gali napakaunta kay mabuhat niya especially busy kayo so. Kanang lagsik na kagamay alas 5 na sa hapon kaya mulaag ka makakita ka gabarag-barag sa daan o gasuka ba sa mga kita yung anak man tao kumahubog so ako gihiluan ko ni kanang France sa una New Year to shout out sa Batignaong sa Pangit hiluan ko, naabot ko sa ila 6 p.m. Pagka 8 p.m. kaya nablangko na ko. Nagsakay kong taxi kaya nagbitay akong ulo. Akong gisuka kay blue ang color. Kaya kung wala ko nasabayan sa akong amigo na nagmotor, si JC, di ko makauli sa mua. Kaya gisabayan niya ang taxi, yung gipara. Yung gikuha akong bike. Akong bike ito, dismantle naman. Kaya gusto mo kong magbike pa dong uli. Bisa hubog na kay gustanan. So nasa sud nahipos gid akong bike nakauli ko sa mo mata ko 6 AM sa January 1 duty na ko lagot kay gustanan kay ko malingaw sa akong New Year's Eve kay kuan hiluan ko ni France unsa to year 2016 siguro ingon na di na mo inom sa France to dili na siya mo inom mo na ang lain yang hiluan siya ang yan trupan kay sumuo to mga pinaka nya kuan hinumdum ko na disgrasya ko sa akong motor kay pag uli na ko nakatugo. So mo na mga nya katon time sa job di pa ko kabaw mo drive og kanan. So mayor sad kay kung kabaw pa siguro ko mo drive og sakyanan niya yung anak ko ka reckless kung nakatugo ko sa akong bisikleta akong bike fixed gear ya nakatugo nabangga ko sa flyover sa Banilad imagine na unsaon pagkatug nimo ng fixed gear imong bike nga pagtuyok yan na pirmi. So yung naka-involuntary. So mayor sa yun nga ni undang ko inom. So hira maoras sa yun ako yung okay ra sa yun na undang ko inom. Sakto na. Sa mga naminaw, undang na mo inom. Ako, 3 years na good ko pa doon hindi na mo inom. Ikaw, 5 years. Si Franz Deadways, ang first episode. 12 years na siya karon. 12 years na di mo inom. Si Pasha, mag 1 year. So,
ang nakanindot ron kay daghan na kayo tungod sa internet, daghan kay aware ba na kanang okay ram di mo inom mo mas daghan pag health benefits. Kay di pareha sa una mga 2000 ana wala ba internet ang imo ra makitaan Yung mga amigo. TV, Migo. Nya, Yeah. okay ra na. Inom bagay sila tanan. So, mga OP ka ba? Karon kay, nakaabot pa dyan ko sa time, Joboy, nga mag-gig sa una ang pick-up. Akong bitbiton kay mineral water na lang or juice kay kanang out of place magawa kay kuptan. Nabi sa gig, magkupot-kupot, nagbotilya, mga tao. Mga rockers. So, okay na doon. No? Palit kog tubig or palit kog kanang juice. Yung ana, gali. Nakasuhay pa kayo nga na mo. Which is okay raman. Dili man siya dili cool. Okay raman. Okay raman sad mo inom. Abdagan pa magyamot ang amigo mo inom kay social naman. way man na pag-socialize ba. Pero katong mga grabe pagyapon kayo. Murag wala ugma. Kana may... Pwede na sa nga inayan. Ang dangin na lang na yun. May mundang. Actually okay ra sad. Mga ako naka-benefit lang dyan sa ako na kay labi nang ganahan ko matag yung early morning ba na dili bugat imong ulo gali. Sao na lang atong mga utang ko matsugi ta sa iyo. Ay, simba ko lang. Kanara mo ra sa na. Wala atong kuan. So karon storya na to. Unsa may rason nga nang gasugod ka og tupi? Kana. So sa Murtanaw gyud ako Joboy ang pandemic gyud kay pandemic sa ni nagsugod sa. Dako kay daghang kay na ay mura siya kanang catalyst of change ako awan kay daghan kay nausab kana nakoy mga gipangsudlan nga bagong lingaw ana gani. So example ano yang barbering. So nag-start kog tupi is 2020 mga March kay naka start sa lockdown walay mabuhat diba? So kibara ka mo tupi ato daan or kanang dili pero kanang expose nako sa kani nga industry kay namaligya na magog pomades. Mao man akong product. So before ko nag-barber, nag-resell jud kog pomades, nag-consign kog pomades. Ang idala gyud ako na pomades is si 8 Wolves, si Sean Fontanilla sir. Ang ako kanang reseller sa 8 Wolves sa Cebu. Aside ni Taff kasi Taff direct man gyud siya nga ito and then tanan na sa Cebu nga gusto mo resell mo ipaagi ni Sean Fontanilla ni 8 Wolves sa ako. So mo na niya before sa Joboy, mga nakaila to na mo ako mga magino sila akong isig balik nga mga idol nga barbero katong kanang slick barbers ko na sila sa Makati. Ni way back 2015 ni Atomig Manila nagbike me kuyog na ko sila France kanang sila Mac and then namin nakaila nami amigo si Mac na sa Hawaii karon ingon siya na ato ni mo matong trend nga katong nakapump ang buhok sa mga tao. Bumada. Na classic. Mo tong start sa katong trend and then kato sila ng mga barbero na ang ilang style. Traditional nga barber sila tong mga naka-get up. So, mga rockers. Skinny jeans, na itong. Naka-plug, tato. Nakaila na mo sila sa Manila. Then, gibisita yun na mo sila. Ato na mo sila silang pop-up niya. Ilang style ato sa una is pop-ups lang. From mga event and then na sila amigo ato nga taga Laguna si ni Kagabi sa mga tong aga burger uyog siya mamaligya siya burger sa ilang pop-ups so nagtupi sila na mamaligya burger na mamaligya beer mga lifestyle kay ito nga time amo tong giadto sa Makati and then nakaila na mo sila and then pareha miglingaw kay gusto sila music gusto sila og fixed gear and then pag uli na mo Cebu naka-decide si France nga ato silang dadon og Cebu magpa-event ta. So si France, grabe mo kayo na siya uto kung mga ideas. Iyan ang gibuhat niya. Kuyog ko niya, ako tiglihok-lihok sa mga lihokon, gida na mo to sila, kato ng mga barbero diri sa Cebu. Sinulog to Joboy, gida. Nag-cut sila, nagtupi sila ha. Ang spot ato was 612 and then 2 days sa Doodle Store. And then 1 day sa Common Ground, katong karaan nga spot sa Common Ground. 4 days sila nanupi. Na full pack yun. Grabe yun kayo ka-successful nga event niya. Mao sa to'y rason na dala na mo ang mga pomades diri sa Cebu. Katunga time kay hesitant pag yun kay sila nga kami mo organize silang event. Kaya wala pa man to nahitabo sa Cebu katunga time. Wala yung adto nga event niya. Makuyawa, hesitant sila nga mo palpak, mo fail ba.
Mm. And then ang turnout kay nindot man kayo. So dito na mo sila nasuod pag-ayo, nasuod na mo ang mga kanang brewer o pomades. Dito na ako nag-start og baligya og pomade katong nga time, and then Mga saan to year 2015? 2016 na gyud. 16 From 2016 ga resell jud kog pomades until now. Until now naagap mo koy na nakoy akong own products, na nakoy UB Cartel nga products, nag-resell gyud mo kog 8 Wolves. And then naagap mo koy mga partner stores, kanang tawgon ako partner stores, it's either clothing stores like Pacific Originals, or na ako'y mga partner stores like sa South kay na ay Kit Kats, and then I Hair Aesthetic by Jade sa Bulaca, sa Basak, and then Pundok Studio, and then Brad's Barbers, and then nasa Bato. So malingaw ko sa una kay mutap lang ko sa kanang open kayo ang katong mga barbershop gali sa idea nga nay products kay dili pa man ako sug sa una. So nag-start pa rin ko na meet up lang ko sa mga tao. Mag-bike, inig-out na ko sa akong trabaho, mo-out ko sa akong work, sa akong full-time job, mga 3:30. Ako na i-deliver, mag-bike. Kay uso man to sa una ka nang mag-fixi-fixi, kanya delivery ba, comment ka ng sa salida din oh, New York. sa salida. Miss, kalimut kung sa salida. Premium Rush. Premium Rush, oo. Oh, Mao man na siya. So, i-deliver yun ako. Tanan, sa moto, dito nag-start. And then, na fast forward, nabalik na sa ito na mo, katidaan na sa ito na mo, katong same na mga barbers, mga amigo, gyapon na mo. And then, 5 na sila kabuok, and then kuyog na ilang mga partners, kuyog ilang photographer, and then sige, continue gyapon ko o sa resale sa pawis until pag pandemic, muna ko ilang nisod sa kung una na what if, kay isiguro ko tanaw YouTube, at doon ako full-time work good, ang sa ako is, ang kaswerte na ko during the pandemic job is na ako'y trabaho. Wala ko na wag tang trabaho, na ako'y full-time job, good paying job pag yun, and then nara ko sa balay. I'm working from home. And then nakahunaw na ko na basin, what if mag-start ko bagong skill nga makatunan. What if siguro ko nakita na doon nga video lang na ingon na what if prepare nimo imong kaugalingon ba sa mga opportunities gali. So what if man ako opportunity makalarga ko gawas or mag-open ko barbershop, at least kabaw ko. Sumutog ang gikat-on, nag-start lang ko og palit og mga tools. Karon lang job nga nakanindot is dali ra kayo ma-acquire ang mga tools, mapalit nimo online lang na. And then, so nagsugod ko, akong hitupian akong papa, akong pagumangkon, akong mga silingan, na nakapahak pagali ko adto, and then, bayad lang soft drinks, o sayang ana ba? So, which is okay, and then, nakoy mga amigo nga, which is swerte kay ko kay, ni risk yun sila patupis ako, ni bayad ba yun sila, kung pila akong pangayo, nag-start ko, bayad yun sila. And then, hitupian ako sa, oban, pag mahuman na until, padayon, and way back 2023 siguro to, nakakita ko opportunity nga mag-open o kay naraman ko sa among balay, nag-put up ko akong gamayng studio sa among apartment. So ang mga tao, bisita na ko dito ang akong mga customer, which is luckily na ako'y customer lagi nga. Since day one ako ng mga customer, bumadtog yun sila gali. Yes, mao na mga swerte kayo, swerte sa barbero, man kay mga clients ngayon ana gali mga since day one. Ato sila dito, tupihan ako sila sa balay. And then nakita ko opportunity nga maka-open ko shop, which is katong sa Cleantech. Si John Solon, kitagaan ko niyang space ito. Moto gi-open ako. Actually, dili to barbershop, tattoo shop gito. Kay which is ang Living Canvas. Kaya nakita na ko ang Living Canvas since pag pandemic na shutdown man gyud ang 612 atong tambayan. Akong gisabot si Duder if pwede na ko ipadayon ang tattoo shop. And then which is ang Living Canvas. Kuyog gyapon ako si Nicky ug si Reed. So moto nakapa-set up mig shop dito. And then mingaw man, ang kay mingaw na mong spot. Wala din sad mi full time kay appointment based mi. Naka-decide ko na akong dadon akong barbershop sa Living Canvas. Kamay ra gud kaning atong room nga gi-set upan ko mo ring rani ra kadako na nga mong shop sa una. Oo siya. But intended for duha raman to ka tattoo artist. And then nisod ko, which is puli-puli lang mi kung dili ko makatupi kung naitatuan ana gali. And then, naabot si Mad Braids. Katong mo, kauban ako si Bo, Braids. Upat na mi. Uot na kayo mi dito. And then, gi-offer ni Sako ni Polog ni ating kaning space sa Loud House. So, wala ko'y kwarta ito nga time. Kasi actually, twice na nila gi-offer ni. Kaya akong gisuro yung area. Medyo okay yun siya. Madako na space, 2 ka rooms.
pwede na ako ma-separate ang tattoo shop o ang barber shop. So hygienic siya, dili magkuyog ang dili maabot ang buhok sa sa tattoo equipments. So i-work na sa ko mo to gisuya na mo gitabangan ko ni Ridog ni Nicky among nag-DIY mi mostly sa kaning mga fixtures sa among shop karon kanang samin, tables, aircon bracket, kaning mga curtains. Kami nga pilang TV ako i-install or kami ni Nicky og ni Reed. Which is lingaw kay tanan. Lahi ang fulfillment ba na ikaw put up sa imong shop. So mo to na nakaporma ko diri nakaswerte ko nakapalit ko aning duha ka tattoo chair kang a barber chair kang kuan kang Sir Nathan sa Mon Barber sa una. And then tagsa na mi. So si Mad Bridge diri ako dira sa tagsa na mig space na tagsa mig cubicle. Okay ra na ako nagamay akong shop. Anyways ang wa man sa ko mag-expect nga dako kay ko dato ko pa kayo mamilyonaryo ko ani akong shop. Mga kuha lang is masustain niya, pabayaran ng mga overheads, kung makita ko gamay in a monthly basis, mas maayo. Diba? So, una ang story ng UB Cartel. Actually, ang UB Cartel is pomade reseller lang yun siya nga brand. Ako na lang yung gidala. Until mo siyang barbershop. So, na ako'y utopi ko and then nagya po ko yung mga products. Ako ang own nga products and then nagya po ko yung pang resell nga products. And then ga-consign gyapon ko. Nagya po ko yung mga partner shops nga huwag yapon ko biyae. Ka-resell gyapon sila sa pomades. Mga kuha na dyan boy. 5 years na ako gatupi karon. Bagog yapon na di ba? Layo. Actually, na ako yung mga kadungan. Kanang kasabay lang ako. Pero paspas juga yung ang ilang progress. Like, shout out sa mga taga-Pundok Studio. Mga maayo juga sila. Then, ang naitabo, mga paspas juga sila kay, sige, mas nagtupi on a daily basis ba? Yeah, full-time. Siguro full-time na nila. Ako kayo, manupi rabi ako nakaschedule kung na ako yung mga kuhanin. Usay, bakasyon mag-yun. So, but ako nag-consider ang barbering as kanang full-time. Dili man siya full-time, half part-time naman yung karon pero murag stress reliever gyud ako kasi akong trabaho is compute na ako sa IT industry and then. Di ba maligya mo ng mga accounting services or Dili nasa ko sidelines na. Sidelines na. Unsa dagana di sideline gyud Magmudawat sa gikog labada. So hindi na ako'y kanang sideline lang na acquire sa na ako siya na skill mga way back 2018 na siya no code nga platform nga pwede na mo i-customize, mahimo siyang POS. Ang pinaka first na akong customer kay si Franz Deadways, which is siya reason nga ni Catapult yun na siya ba nakatunan ako na kay nakita ako solution sa iyang problema and then nakita ako na platform and then sa man no code na platform kanang ang sa platform is AppSheet and then kanang pwede nimo siya if na kay mas maayo kung na kay programming nga background kay mas dali ka makasabot. Pwede siya i-customize mo to kang Francis nahimo siya from simple nga POS nya na siya mga barcode scanner nya nahimo na siyang na iyang inventory system sa iyang shop. So ang backend ana unsa man ikaw may mo code or unsa na vibe coding kanang mo prompt unsa man siya kung nakasugat kag VB6 sa una pag kanang ingon ana object drag and drop ingon ana gali but in layman's term mura siya kanang Google Form on steroids ba. Kita maka Google Form di ba? Forms naman na siya. Input ka, masave sa Google Sheet ang mga data and then nakay-form. Yung na ragyapon siya but kanang daghan kag mabuhat mas dako ang UI niya. Though na limitation na kay since karon si Franz kay nag-change naman og POS dili naman katoy ang gamit kay naman sa limitation gyud sa especially sa UI niya ba. But gamit kay siya Juboy if mao gamit nako sa akong shop karon sa Living Canvas. Kada kay POS dir. Dili kanang mag-record ko sa mga sales kay para sa akong sa bookkeeper na ko yung anak kay bayad sa betag tax. So kanang mo na ang gamit sa shop and then sa akong pomade sa una sa marami siya mga magamit mo na siya tracker sa mga sales, tracker sa mga inventory. Nasad niya nasa ko another client karon which is si Neighborhood Goods. Si Sir John Bastida. Nasa most of the yung gamit ko which is ganahan ko kay nalipay siya kay
magamit yun niya kay while ga travel siya makita niya yung daily sales, makita niya sa mga nahali. Nasa na sa Ma-access app? sa phone. O Na ma-access. pakita to. Ma-access nimo sa phone and then ma-access nimo sa tablet. Daghan jud jud boy, bakit unti ka sa ko kana nga ang imo makita karon sa Living Canvas na siya, then naka-integrate na sa ako na lang sang gi-apply lang sa Cubic Cartel. Kita nimo? Akong gibalik sa So na yung mga kuan, makita nimo mga sales, ma-track nimo imong products. Mayroon ko siya naman siya limitation Joboy pero So ikaw na gabuta ka ni brands. ako na Sales tracker. mo na akong giingon nga ma-customize nimo kay kanang mausab-usab man maka-add ka gagmayng codes, mga short codes lang gud kanang mga select statements, mga kanang mga namang conditions ba, mga if conditions. Kamay ana. Nindot siya kayo dog kay okay jud. Pwede Pwede siya mga small nahugim siya software good. Medyo murag pinalegit. Software as a service. Ana gid. Kani, mao ni mo service inani. Ana gid. Sales tracker. Kasi mong gusto i-track instead of mag-notebook ka, pwede ra gud ka mag-Conjo Boy, mag-Google Sheet pero kana siya kay kung gusto na nimo murag legit juga sa tan-aw ba na kay interface, generate pag yung kag reports then ikaw gahimo ID ang app sheet mo ni siya ang app. Mo na ang app and then pwede ka sa kanay ini open nimo ng app sa akong account na ako'y multiple na ako'y daghan kayong ipanghimo nga apps dira. Naman ko yung mga different clients. So unsa man ni mo ni imong gibaligya ni mao na ilang gibayaran so gibayaran. Unsa man siya kanang monthly unsa? Of course na retainer kay kanang sa support services ba case na sila ipa-troubleshoot na sila ipa-request na so nakoy retainers nila on a monthly basis pero ibayad gyud sila initially sa development sa ibayaran nila ang hourly rate nako ba. Karon nga ana akong deal bayaran nila. Nagana ko sila estimate kung pila ka hours mahuman and bayaran ko nila in hourly basis. In USD. So imo pa din na i-bill di ay. Abi na kog nananadaan niya. Kay customizable man jud boy kay dili man every shop kay pareha o required nga mga features ba. Pero ang mga basics na like example kang Jun Bastida. Dali lang nako nabuhat okay na naman ko yung mga doon take yapon siya several hours but na ko yung mga na basis ba sa ako mga giunsan ni nako pag code ang ingon ani nga part giunsan ni nako pag code ang ingon ani nga part to kana siya daghang ko ni na siya daghang tutorials na siya tutorials sa tawag gani sa YouTube na tutorial sa ilang site yun ana. So which is dali ra gyud siya kat-onon ang ako lang yung ang drive lang gyud nimo para makat-on ka pag ayo jo boy is na kay buhatan ba ang nahitabo mo sa ko is kadto nga time is nangita I need a tracker ba. Na ko'y Google Sheets sa una mao na akong tracker pero katusod kang France katong iyang required sa iyang solution ba. So ang nahitabo is pangitaan ako while nagsigi kog pangitag solution sa problema ni Franz, nagsigi learn ako to siya nga application and then nakatunan ako sige kog apply until expand na lang yun ang imong knowledge ba. So mo na siya pero wala gyud na ako full time do nindot siya pay naamag ko full time nga trabaho which mao gyud akong bread and butter ba. No? Di gyud ako pwede biyaan to siya. Na kay full time na trabaho, niligya pa kag POS. Manupi ba ka? Dagan mo juga. Pero na may usa kay scale na wa pa sila kibaw. Ang tawad? Kuan kanang kau ang frontman sa Peacock. Dagan kayo ba? Dagan na kayo rin mo kuan. Nagiging talent di palupig ba? Saan naman sila ingon nga kanang Jack of all trades, master of none ba pero but it's better than master of one. Naman na dia. Sumpay ilan ang gitanggal kay para pero actually ako ay lingaw-lingaw na ako basin nagi siguro ko ADHD ba na di ko may mutang gali na mga idol ko na di ko may mutang ako
di ko productive or wako'y buhaton. Na maligya pag ko juboy og pagkaon sa una. Mm. Na years or na months nga na maligya mi og kanang rice toppings sa cups nga amo nang i-deliver sa mga opisina. Ya, kami ra do sa kumpares nya. Kami muluto, kami mo deliver, ako pa'y manghugas. Ang anad do kay Kuya Dog's Kitchen. Kuya Dog's Kitchen. So kaya nahilig mo ko magluto kato nga time, and then kanang what if among negosyo na may nakakita mig nindot ng mga supplier, nakakita mig asa mig mga gamit, among gamit ato paper cups and wooden sporks good kay akong gusto ato kay sustainable ba, so less plastic. No, deliver mi na again i-order na mo ganang like 30 packs or kanang dagko nga event ana gali pero biho ani gid so nami mga minimum mga 30 ka bowls sa usa ka adlaw na among deliver ana gali ato mga ni earn sad mi kapoy lang na sakit ko ato na undang ko og pikak kay nawa akong tingog kay kanagaling walay pahuway tarong wala na mga 2 months siguro pahuway ko na balik na sa pikak to wala daghan kay daghan kay basta kay kanang productive. Basta lang ka di lang ka mga walang ka nang limos ba kanang mga nangayo ana ba kanang na wala ginagmay basta nalingaw ako sa aside sa kuan sa kanang mo generate og income kana sa una ko lingaw pahita karon katong kita ano mo surf na diya pag last month atong Siargao kanang nakasuway ko og surf skate murag lingaw man siya first time ko nimo suway. Galongboard yung ko sa una. Okay. Galongboard. Pero lahi mo ang longboard sa surf skate kay stable man si longboard si surf skate kay langas mga standard. So, kiat mo na ako. Dako na ba ako? Di mo ko pareha sa una nga push good me from Gorordo Avenue to kanang Kansaga Bridge sa una. Kaya mag-push good longboard. Ano ba? So, kanang karon kay Soyan, murag lingaw siya Soyan man niya. Murag nanay mga spot diri sa Cebu. Nasa ko yung mga kaila nga mo yung ana. So yan lang guro masad ko di sa nang grabe na jud kay pero kanang lingaw lang kanang kung na kay mga idle time ako yung aside sa dagan marag nindot sa siya nga cross kanang sana kanang lain sa na type sa exercise ba may na Kuya Dog no kay di ka mag doom scroll ba naaya mo pero mi ko ano kanang na ako sa balay mao gina ako pinaka-hate karon hantod karon challenge gyapon na ako joboy kanang yung ana. Pero nana siya benefit usahay kay makita labi nang na ako yung mga ipang research example nag-research ko ning kanang surf skate or nag-research ko tupi kana or running kana pero naagi times kung saan lang musud ng pagkao kanang mo gid ang pinaka-challenge mangita jud kag way nga makuan kana taragid siguro na nato mangita jud kag laing lingaw nga makahawa ka sa imong cellphone ba na malipay gali ko joboy basta kanang nako diri sa shop hindi ko katagad sa akong phone for pila ka oras. Kaya meaning nga ng productive ka. Kaysa nagsigi ka ba. Kasuoy ko na bago lang 2 weeks ana. Pero kuya jud mo creep in jud balik ko kana mo hinahinay na pud kuan ba next thing you know kita nagsige na sa scroll. Ayo. Mura siya inom sa una siguro ka na undang manigarilyo ba sa una? Manigarilyo sa. Di ba ka na sigarilyo? Undang ka. Usa ka semana, 2 ka semana, wa yun niya. Taod-taod kay mo hinahinay na pud. It's either imo ginang i-uninstall ang imong mga social media sabi ro na ako dugay na kay ko gaingon na joboy na uninstall pero namang good siya example na kay maintain nga brand nga shop. Dapat magyuga mo create og content ba or mo post ana gali. Pero kanag yung asa man ka tig post? Ang karon kay kaning shop kay naay TikTok, Instagram ug Facebook. Duha. Ang kani ang UB Cartel and ang Living Canvas. Ako kay may suites, di ba? Meta, business suite. O TikTok Studio. Nakita. Bago ako kita TikTok Studio kahapon na akong gi-install. Kana so ayan na. So yan na. And then, katong ang Meta, ang kuan man good, ang katong business suite kay, di na ko naman good siya disconnect, kanang nako'y problema sa Living Canvas nga Facebook account ba. Di na ko makonect. So, di pareha sa UB Cartel nga, pwede dito ako ma-post na niya on both IG and madara siguro na imuram siguro na lingkuran ko yung dugin niya. Na yung mga
kanang Kuan email. nawala ang account magunan ng Living Canvas kay napa ni Doder ba or kinsa create sa Living Canvas kay nga Facebook page. Dito. Dili makita day. Di na ginawa kay mo ko ba kinsa tag-iya ni. Ako naman nagipangita niya. Kanang di gyud siya ma-connect kung kung mag-post ko sa Living Canvas, buwag yun. Di ubig kartel na lang ka. Oh, pero ginanglan man ko mag-Living Canvas sad nga post. I-maintain magyapon ako ang social media sa Living Canvas o ang iyang Facebook o Instagram ba. So may tabo lang sa Living Canvas is separate akong post. Mag-post ko sa TikTok, mag-post ko sa IG, mag-post ako separately sa Facebook versus sa kaning ni UB Cartel which is TikTok ra o Instagram kaya inig-post ako sa Instagram mo automatic man siya nga share sa Facebook o mo na din ako mabuhat sa Living Canvas. Extra gid siya na chore pero sige lang ako lang basta maka-create lang ang content mo. Pero di gyud permi job kanang labi ng mingaw karon sa tato ay uga jud kaon sa imong gusto i-post. Pero di man ang ako man gud kay di ko ganahan og sunod which is okay ra gyud kanang magsunod-sunod og content baka nang kung say trending gali kay mao gyud nilang i-suggest. Bito ano mo ginano? Ako kay di jud No, pareha jud akong idea gana is kanang pero imong baligya imong kalag ba. Ano orag imo gibaligya mo dignidad na kanang ana gani mo so mo na which is ganahan ko kay of course makatabang man sa trend sa Shopee pero kanang purist kay ingnon na dapat ang branding pero ako lang at least na ako akong prinsipyo mga di mahilabtan sa uban ba. Pride, principle or nindot na sad kay kanang nindot man ang mga shop na tuyoonon ba. Kanang mga actually dagan ko dawat nindot na feedback diri gikan sa mga customers sa kanang mga bag-o. Yan nasa makakita man sa mo shop so meaning ni worker sa akong existing nga mga post ba kay nako yung mga customer nakita nila sa Facebook lang or nakita lang nila sa Google kanang mga customer na foreigner na customers na madiri kay nila lang gi-search nila braids or nag-search nila Cebu braids or barbershop kay makitaan gawas niya ang among spot so which is nindot ba kanang dagang sa foreigner diri pita gud mao sad ma-shock lang sila nga nagsuod nila diri ay barberuhan na ay tago ba Photoshop ito yun sa naman nindot naman sa kung mugawas mo ani mo loud house mo agi mo diri nigtanaw ninyo sa fasad ako ganahan ko sa fasad gyud sa among buman sa kanang sana wala sa niingon nga kuan na kan or basta nighter man but kanang tooting your own horn ba pero nigtanaw na ko sa fasad sa loud house okay ra gyud ko ganahan ra gyud ko sa naw nga karaan nga balay and then naay signage sa tattoo nindot siya lifestyle kay gud kanya kanang najoy rockers jud kin vibe ba so di mo na band rehearsal sa kanimo tattoo shop ay barberuhan Muna, malipay ra sa ko diri. Pasalamat ra sa ko ni Polog ni ating na-invite me diri ba. Nakuyog ko nila. Okay ra gid. Kanang as long as sustainable lang. Parehasad mi og idea ba kanang di gid siguro kanang mga milyonaryo mi ani mo mga business but as long as ma-sustain mo earn ana lang ba. Okay ra gid kayo then ang usa gid nako pinaka reason nga ganahan ko mag-shop job is kanang tambayan ba. Nawa naman ko itong 612 sa una. Give it a go-to sa mga tao niya. Kung what if na yung mga bisita, ano ba? Wala kayo mapadulngan. So, mohon akong noon na kirasad nga na ako shop diri. Maka-invite ko sa kay mga bisita niya. May bisita nga barbero ba or na mga amigo nga kailang lugar. Uy, ano mo diri? Ambaysan mo sa shop na ano lang. Mga na lang. Kayo. So, sa mga nananaw na ganahan magpatupi, asa man ka ma-follow sa social media. So akong barbershop is the UB Cartel, Instagram, Facebook, and TikTok. And then ang among tattoo shop diri is Living Canvas Collective. So makita ra niyo sa Facebook and Instagram and then makita ra sa among TikTok dito.
Which is kanang tanan nara diri sa Loud House. Oh, naras Loud House. Kung money ra gyud sila Loud House kay makita ra gyud na nila. Ang sa gani ang Ang address address diri? sa Loud House is nami diri sa 39C P. Laurel Street, Doña Aurora Subdivision, Kasambagan, Cebu City. Kayo. Kasambagan worldwide. Kasambagan worldwide. And last ang unsay imoy kasulti sa mga mananaw ron kung nasa sila ganahan isugod lang. Di lang kay sa tupi, di lang kay sa dagan, di lang kay sa unsa man imong ma-encourage nila. So yun, ang ako yung na-learn is kanang tangtanga ang inyong don't be anxious, don't be hesitant. So yun, so put your tuno ba pag una so yun, so yun ninyo before mo balibad. Kaya actually most na ako mga mistakes, even karon na agad ko yung mga mistakes nga I regret na kung wala ko kung nisuway pa ko, what if akong gisuwayan ba na ba? So para mawala na siya na di mo makauna maabot sa nga nga point nga what if. Suwayan ninyo. If ma-enjoy mo, if nindot ang inyong feeling, padayon kung dili siya, move on. Try og lain nga try something else. Managing kuan ka certified by yun ka kay brave and authentic individual. Di ba? So anyway, 15 minutes ito. Sakto na siguro niya. Di ba? Time flies by. May lingaw ka itong storya. So, anyway, sa mga nananaw karon, this is your boy Cookies. O may buong mo anong gitawag ko ni Kuya Dugog Juboy. Modyo na akong pangalan yun. So, your boy Juboy. Ako siguro na iusap, no? It's your boy Juboy. On the microphone. Cookies lang siguro. And follow me on Instagram, A Life of a Vibe Podcast, o sa Facebook, o sa YouTube and TikTok. And see you all in the next episode. Amping mo. God bless. Peace out. Sir.